pag-aawitan ka. Diyos na balaan, Pagasimbahon ka, pagasimbahon ka. Okay, mayong adlaw karong tanan mga igsoon kong tigpaminaw. God is good all the time, and all the time God is good. Igsoon na pangutana ni ining adlaw unsa may imong ikasulti karon kung mangutana ko kining mga kagubot karon, kagulyang, katalagman, kahadlok, mga pestilence, famines, earthquake, wars. Unsa man ni karon igsoon, unsa man atong ikasulti niini. So meaning the Bible is real. No, so gipadayag diha kay John nga mao ni ang mga panghitabo kung unsa ang nahimutang diha sa Biblia. Una nindot igsoon kung makabaluta unsa gyud ang mga panagna sa Biblia. Kay kung atog yung tukion igsoon, ang katuyuan sa Biblia usa ni ka lamdag sa atong paglakaw. No, the word of God is the lamp of our feet. No, kay ang purpose gyud niya ng Biblia para masayod ta kung asa padulong ang atong kinabuhi, atong journey ni ining kalibutana. Duha ray pagapilian. Kung mubuhat kag dautan, muharbis pug kag dautan. Kung mutanom pug kag maayo, muharbis pug kag maayo. So mao na igsoon nga kinahanglan gyud makabaluta asa ta padulong. So mao ni ang gitawag diha nga adunay mapa. Kung naa kay treasure nga imong gibilin diha, dapat kabalo ka nga asa nimo gilubong, asa nimo balikan para makuha nimo kana nga treasure nga imong gibilin ana nga lugar. The same gapon ang Biblia gitagaan tag mapa para asa ta padulong. Kung gusto ka nga masuod nimo ang Ginoo, basaha ang Biblia. Kung gusto ka nga ang imong pagtuo mo labong, kini pasabot nga mudako, mo grow ug mo gamot, basaha ang Biblia. Kaya nga naman, igsoon nagingon gyud ang Ginoo diya sa Biblia, kung di ka mo basa sa Biblia, wala gyud pagtuo nga moabot sa usa ka tawo. Kaya nga naman, ang pagtuo nagsugod sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios. Mauna nga para ta magkinabuhi nga iya sa Ginoo, magkinabuhi ta nga matinumanon sa Ginoo, kinahanglan ang Biblia atong himuon nga mao ang atong mapa, ang atong lamdag sa paglakaw ni ining kalibutana. Kay nga naman ang Biblia nag-ingon gyud ang Ginoo diha sa 2 Timothy 3:16-17, ang Biblia is God-breathed, breathed out from His mouth para kita tudluan, para kita badlungon, para kita ikurik o itrain ta ngadto sa pagkamatarong. So mao gyud ay purpose sa Biblia. So kung ang Biblia na ay pagkurik, dawata. Kay mao na ilhanan nga ikaw gihigugma sa Ginoo. Kay badlungon niya ang iyahang pinanggang anak. So kung naa kay madunggan nga naay nag-preach sa gospel sa Biblia, dawata na igsuon. Mao nang right time nga naapil ka sa pagpili sa Ginoo. Naapil ka nga makabalik ka sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo para mo balik sa iyang gugma, sa iyang presensya, ug sa iyahang plano ug will sa gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga ang Ginoo mao ang Ginoo nagplano sa atong kinabuhi. Mao giniingon dia sa Jeremiah 29:11 nga giingon sa iyang pulong, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future." Mao gyud plano sa Ginoo. So kung ingon tag hope and future, makunik po na diha sa Joshua 1:8 nga nag-ingon ang Ginoo nga ang Biblia kinahanglan imong tun-an ug ikinabuhi unsay naa diha.
Kay maog yun ay giingon diya sa Joshua 1:8, always meditate the word of God day and night, you will become prosperous and successful. Nakunik sa Jeremiah 29:11, give you hope and a successful life. Wow, pagkanindot igsoon. So kung diha na nasugod na ang pagtuo, kay nagtuon naman ka sa Biblia ug muhinay-hinay nagsalingsing. Muhinay-hinay nagkadako ang imong punuan ug marutid ka diha sa pagtuo sa tong Ginoong Hesukristo. Kay ngano man igsuon, si Kristo ang punuan, kita ang mga sanga, dapat mamunga ta. No, mo ligi pasabot diha nga dapat nakakonekta. Disim yapon nga gisulti diha nga si Jesus ang kahayag sa tibuok kalibutan. Kita nahayagan pinaagi kang Ginoong Kristo, so dapat mo shine ta, mudan ag usab kita sa kalibutan para ang uban nga makita nila ang atong mga maayong binuhatan, musuhid sila kanato ug magpahayag usab sila. Nga mo na gitawag diha nga ato silang gidala sa kahayag. Dili nga kita ang madala sa kangit-ngit, baliktad. Dapat ang kahayag ni Kristo mudanag sa atong kinabuhi. Si Christ ang makita nato, dili ang atong kaugalingon. Mo na nga, let your light so shine. Nga mudanag kita dili sa kalibutan para makita ang Kristo nga buhi sa atong kinabuhi. So mo na gitawag nga ang pagtuo nga naay buhat mo resulta gyud. Nga makita nila nga dili lang taman sa istorya, walay buhat. So dapat ang pagtuo inubanan og buhat. Mao na magtinarong. Tapos i-apply ng iyang mga bunga. So si Jesus ang punuan, kita ang mga sanga, unsa ang mga bunga. So mabasa nimo diha sa Galatians 5:22. Kay ang bunga sa espiritu mao kini: gugma, na kay pagigugma, na gitawag kalinaw, na kalinaw sa trabaho, na kalinaw sa panimalay, na ay peace, na ay peaceful ba, gitawag diha nga lami ang imong mga paglakaw sa kalibutan. Ug mao po ni sig gitawag igsoon nga be faithful po ta sa Ginoo, faithful sa atong trabaho. Karon tanawa kagulyang na tungod kay dili faithful. Ug na po gitawag diha goodness, no, ang mga bunga pagkamatarong. Na po gitawag humbleness, be humble, no, self-control. Na po diha ang gitawag nga kindness, mahinatagon, matinabangon sa atong isig katawo. Kay kung unsa imong gibuhat sa imong isig katawo, gibuhat na nimo sa Ginoo. Mo na kinahanglan ang pagtuo mubunga na ay resulta. Kay need you kay na, kay ngano man ang Ginoo wala man kalantaw sa panggawas, diri man sa atong kasing-kasing. So kini nga kasing-kasing dapat mahigugmaon. Number 1 sa Ginoo, sa atong isig katawo, ug sa atong kaugalingon, ug sa atong mga kaaway. Kaya nga naman, maugin na ang gusto sa Ginoo nga mahigugma ta. Actually, ang Ginoo may una na higugma ka nato. Tapos ato pong balusan og higugma. Kaya nga naman, act like Christ man ta. Kaya naaman ta sa punuan nga mao si Kristo ug kita ang mga sanga, dapat mamunga ta. Sama gyapon nga si Kristo ang magbalantay, ang gitawag nga shepherd, kita ang mga karnero, maminaw ta sa tingog sa magbalantay. Dili nga mo simang-simang, no, nga mo separate, ayaw. Dapat muubita sa tingog sa atong Ginoong Dios. So ang espiritu nga naa kanato mao ang pagka-obedient ug kaning pagbuhat ug maayo, kay malipay kanato ang Dios ug ang mga tao. Mao nang giingon sa Proverbs 3:3, ikwintas ang pagkabuutan ug ang pagkamatinumanon, kay malipay kanato ang Dios ug ang tao. So mao gyud ay gusto sa Ginoo. Kung gusto ka malipay ang Ginoo, wow, nagubi ka sa iyang plano ug sa iyang will. Kay lisod kayo igsuon nga masultian ka sa Ginoo, wala ako kailan nimo. Kay dili ra ba ang tanan nagtawag og Ginoo maluwas, kundi kadtong nagtuman sa plano, sa will sa atong Ginoo. So salamat ni ining adlaw nga nakabati kamo sa pulong sa Ginoo, nga stay humble lang gyud ta, nga makaayo sa mga naminaw ang atong iwali. So God bless and more blessing to come.